Kapo ng kalibangan. Ha? Ang kalibangan ng ginabay. Ma. Ngano di ba ka masugot magbay ko tay? Bayad ako lang. Ha? Ma. Gusto lang po kong nayahang bay, ang matawag nga aho ah. Hi guys, good morning and welcome back to our channel. Ako na po dahil ni si Alex ug si Aliana. Current day guys, April 20. Ang daliaras panahon guys, hapit na po matapos ang Abril. Karon di ay sa Dupas, buntag, naghagpat ko din kamunggay kay. Kuha lagi si tatay. Hinahanglan makahigop og sabaw. Magsabaw og isda ba anja. Mara man dyan madaldali sa probinsya ning Kamunggay may sagol din ang sinabaw. Kay ang mga palitunon sa lungsod grabing mahal la. Mga pitsay, yung sa baliha. Man lang kuan jud mas nice jud mananong dares gilid. Kaya arong di na ta mo palit sa Mataw lungsod. na sa bayan, ma. Liana aron sa Johan na mata kay ug sa orasas na mo bakod ni sa Liana man sila nauna jud pag naog na hang sinanay nakadungag na anja sabaw ug isda ikaw Liana isang sa danon katulad lamang sinabaw isda ha kay makagwapa. Ha? Diya, ang gabi day gamay na ko ito kay kuan. Binutan ko sang ilong diya, na ako'y sinat. Bawo na yun sa Malapyo, ma. Love you. Love you, Aliana. Magmubalhin na bas magbahay kay magbayad si mama. Mubang ka? Ato kang mama mo kuzog ug daning nanay. Itong mama, ang nanay, ma. Ato kang nanay. Ito ko ni mo, ma. Sabi ko ba itong nanay? Maglain si mama magbahay ba? Magbayad taga ito ang gamay. Ito, ma. Muban makaka. Ha? Muban ka? Ma, Wala nga mag-imo kinahanglan dyan. pagbay, ma. Maghimo tagbay. Atong duha. Anja. Malipay ko, ma. Nay. Malipay ko nung sidag maghimo mig among bahay among duha. Malapyo, Bantay bitaw. Di mo kudjog. Ito, ma. Bantay bitaw di ka mukudjog ni mama. Ang kulo, magod, ma. Mukudjog na gud ma. Malapyo, ma. Love you. Lani naman tas doon mabay. Pwede na ba ko magpugas sa mga habod na eh? Wala man, may kamati sa tulang sili. Wala pa man, di pa man madaro. Wala pa man madaro ha. Sabod ko. Kanan na rin mong paano, hindi mo nakagatas? Timpla de tag salabat guys. Manila may ugnay sore throat.
A few moments later. Tara guys, luto nagsinabaw. Hindi maganda ni mahilig og sabaw dari guys. Doon ilaman po, tiguang, ganahan sa sabaw. Ada ko tayo. Naman. Nanguwag na tayo. Ha? Nanguwag ko na siya. Kana yan na, hindi ako tayo kay nanguwag ko. Nanari sa dawar. Hindi ra. Hindi sa una tayo ba, hindi man kag di ka masugutog, maglain ko. Hindi maglain man sa kubay. Maglain matagwak kay ba no? Maglain ang gyapon ko, bisag ako iba na. Mata. Brian mo. Kasi Aliana ba, ang suway ug lain ug musugot bag ang maanag ko sa dinahang nga kamera. Naubi yan. Ha? Yan. Ano yung bahay naubi? Buwan din hapon mo ay. Ha? Daoban ko nimo bay na, ayan na. Daoban mo di. Di ma. Di naman ko na tayo. Naubi kay wala yung nagpuso dani. Ubuwag na ka na mo yan. Kuan din na mo ya. Ubuwag na ka na mo. Di tayo. Hindi mo ko nang buhag. Dada lang pas dool. Aras dool tay. Madali tawar. Tinan ma. Ang kapo ng kalibangan. Ha? Ang kalibangan ng imong bahay. Ma. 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 Ngo di mo ka masugot ng bay ko tay. Ang bahay dako namin. Ha? Ma. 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 Nisag Gusto lang po kong nayahang bay, ang matawag nga aho ah. Ma, nisag birthday kaya ni Wilma. Lugay pa. Lalo pus doon, nga niya magyapon ko. Ang bakod ko, pwede mo hamong dungagan. Yan. May bahay ayaw tak puso ito yan. Ha? Dari ratas may bahay laon. Ha? Hindi ka mo ba ni mama? Mo ba? Mo ba mo tay? Mag-dauban yan. Di tayo. Laluri ni dawar bitin. Dauban ba ko nini maghang bahay gamay? Di ma. Hindi man di ko tay. Ma, laluri ni dawar. The world between us. Ano di naman kamoy ng gatas tay? Buntag sa Jo. Ma. Ano na sa hay na daw, may nang galing sa na mo ka ano. Ano ba ta? Magupa na ng kapita ma. Ang naman mo gani ma. Ay, ni John na ora magaho ma. May ragol, may makabahay diya. Ha? Kamang gamay lang. Bahay mo lang gamay nga nas kabuning na iba. Tinaas. Na, hapon. Di na pwede, gana kung tinaas kaya rin makasagap og signal. Hindi na ka maka, di na magsimento. Siminto Siminto. o ginoon. Simintuhon dyan ay taas ba? Kahoy na kita. Maning tawag ti Papa rin. Mamanggoy. Bato, may mo. Ha? May pakagay. Kana yung suwarton. Kana. Tiya gay. Mamalik ka magsidaan tay. Mamalik ka magsidaan tay. Naman. Pagdaan kami. Saman. Ang pakitas kamera ang tablet ma. Ano naman ko no? Ay, pakitas Papa rin ma. Masuri na ang kiti. Paparahin mo dito nga di paparin ito niyo mo. Kay. Kasi nga ni mo na itong papa. Ano? Kasi may nga ni mo. Hala daga lagi lang dyan panit na yung nga lagi. Oo, ano? Madaluri sa A few moments later. Guys, nagkuande ko nagtuno og manok, paspasan ni kay alanganin nag-oras. Bisayang manok ni guys, manang gilapuan sa una. Bagi pa humok. Pero mas lami ning bisayang manok kaysa kuan manok bitas lungsod, mapalitin.
Wa man wa. Kasi, Hey guys, maniud to ta. Second batch na nimong pagpaniud to kay humanag mga nagdaro. Nagdaro. first part ang mga trabante. First batch ang mga trabahante. Nagdaro. Kanbas ang mga watsinanggo. Isa Flor? Kanbas, mga watsinanggo. Ibang sapot na lang tao na rin. Bitaw, pangsapot. Mag-uwig mga naon. Nabinag ako kay pislango ko. Tapilpos nanay. Si nanay, si Florami nagpislango. Si mother po, nagpislango po si mother. Samot na ko. Ang ikaw, Ang gato yun. Ay, ginoo. nagbra na ba ninay nga na pum. Brabagul. Sukdam ra na kaya nag-order ng braga na ito. Karon. Yes na agi. Agihawag manok ni Jan Mark. Ihaw kay sayang man, di naman mo uli. Di ba mo tukod sa isang panan? Lain, nandiyan mo ihaw. Lain, Lain, dyan. na laman. Unhan na naman dito. Pul man po sige gisda. Jag manok po sa merkado, apoy lami. Oy lami na manok sa merkado no. Wala mi, kay ka ng baga ka jo. Japan po murag lagnoy. Sinanay isa sa dan man ay. Kana na is daro mo dyan sa nanay. Sinanay kay di man makawag karning manok. Maajo ko. Dami man ko, tayo sinabaw. Pero di pwede na nagyapon niya. Para mas tiri, hila man tiri. Sapot lagi. Haba. Hani may programa, tanang programa na. Tapos, Adya mo sapot-sapot kay labad-labad yung sipon ko. Padaro, sapot-sapot mo. Para ba rin mahuman ng bada. Human, gusto din ron. Arts mo din ron. Ikaw yan, o, sapot. Nakapod, na. Ari wa ko ni hang. Ang hang. Nanay, grabe na. Ang vi ka. Ako mga day. Moro lang sige na, be. Di pang sapot ang tanan mga tao dari. Ang si tatay, sapotod. Bukod, sipok ko. Mga membro. Leader. Mga leader. Leader? Si tay. Tay? Ano lagi? Ikaw leader lagi sapot. O, tay. Banhak ka diha. Unahan na raman kay mga leader. Banhak ka diha. Tay. Para man dari gatang service phone, manawa man. Dari yan namin sa yan, service phone yan. Ang Napangalan na mo. Ay, nagamanin niyo ako na po. Malay, masakit. Nagipagsapot ang kanya. Love you. Ang daghan. Ano, man mo sapot-sapot. Uy, kay, di malasin pa, mawagas siya. Tayo matutamit sila kaluluin tayo. Oh, guys, today miss ang Ujo Andres ibabaw kay mga Ujo may silinghang. Kay napuo gamong sili katong pagbagyong udit ko no. Wala may silinghang. Diyan mong bailuan og patula. Ikuan ni i-swap. Ganyan nito patula man. Agilang silinghang among bailuan og patula. Diyan. Bit-bitan ng patula di. Luwi kang mama. Kay huwis mama. Bita. Okay naman kanin mo diha magbitbit. Okay naman ma. Thank you. A few moments later. Diyan na niabot na misang ijaan. Ipahan ko. Dan ra ka. Diyan ang ibaylo ri dia patula. Patulang ibaylo. Ayaw na magbaylo-baylo, kaya nahihandog ng patula. Ha? Patula to ato, napadana ng babi. Oh, nagdapo ko patula kay na nibayloan ko no. Ay, susurbida. Na. Si tatay man gusughang, wa mami sili. Bawo. Naato kay arang pot kahilili, pinihang mga kuan. Nadi may patula. Duha na patuluan. Amaw na kanang guys baypod nga humot. Oh. Ang dagko na sa patula. Kuan. Kana arate. Welcome, welcome for sale kay 100. Ayo. Hotel na ka.
Kau tau galulumi mong kau. Tau sa dali. Ayo. Naway break jang luya. Amang, napada na amang. Palit akong luya be. Kahit migluy Manda, maglukat na ka. Balig 50. Nagwaisin ko. Palit migbalik 50 luya. Nama kay diha. Ha? Tama ka. Maglukat. Ha, wani ka maglukat. Karis mo. Ha, diha. Isa pa. Amang si Danan. Andito ra hugasi. Oh. Ano mo na? Patula mo utang ka? Ha? Patula. Adi ko. Kay Maklok niya niya ko. dito may sila sa tisi ang nagdamig patulo adawata kay kuan daghan ko na po silang patula. Wa dari patuloy. Una wa na. Na kay sili din na pangatag. Sili ha. Silinghang. Wa to dato di away. Silaw pa man. Abi ko siling tago po ba. Silinghang magamay si tatay mga adyo. Silaw pa man. Sagdi naman. Agloy ara yung palitan ha. Libre na lang sili. Ha. Ang. Tiguang na nasinlumi mo. Ipo pupuguda upat na malaman ni kampo. Matiguang na nasinlumi. At ikaw na Iguang na ba kuno ka? bata pa din di pa. Ang bata pala yung kuno. Kuakaw. Dawatag sili yan na. Tapos ganun ang wame. Hinanda ng madre na. Ay dyan ang duwaan. Ano tawag? Abi, bibi. Habi na yung sili, bi. Hugma. Kunita ha. Kau, pwede tagloy Dito ko ma. Mamatay dang kwarta, dito ka itong taho. Sunod adlaw na ha. Manyud to na punta. Adjaw. Manyud to na mi. Hindi na mo kang taho yan na kaya hindi na ka makakagluto. Ano ba dahil makabusong ako ng kita tayo din ang kukat. Nami man na. Hugaw ng biro ma. Hanggaw. Ada harong Awir rin pa dyan. sinog ma. Awir rin pa dyan. Andito raw kasi. Oo. Asa man siya ni? Dari betang. Kari ng ataw na. Tiran daw yun. Ang gawas na to Lagi. Danat, lutok man eh. Panlukat ng mga magdato. Di man na dyan maglukat. Uboy mo. Kuha. Di samang to. Jarot to. Madi pa kay upo to Ano ka na ba di kagutanan? Wala. Ya guys, pauli na mi. Nanas alyana. Pag hinay diha, bisag madamag ka. Daragang dang luya guys Amin ko no. Mahal sa mga sako. Naman. Eh, Oh. 5 hours later. Guys, nagluto din ko gutrog pancake. Kay gahapon alanganin to hang niluto. A few moments later. Magkuha din ko patula guys kay magutan ko. Sedane na po ni paras panihapon. A few moments later. Patula with miswa.